Adlaw nga Huwebes karon mga kaigsuunan, petsa uno sa bulan sa Setyembre tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas, Kapitulo 5, Bersikulo 1, ngadto sa 11. Usa ka adlaw ni ana, nagtindog si Jesus sa daplin sa lanaw sa Genesaret, samtang ang mga tao nagpunsiso kaniya aron pagpamati sa pulong sa Dios. Didto sa daplin sa lanaw, nakita niya ang duha ka sakayan nga gibiyaan sa mga mangingisda ay nang waswas man sila sa ilang mga pukot. May sakay si Jesus sa usa niining sakayan nga iya ni Simon, ug gihangyo niya si Simon sa pagtulod niini og dutay ngadto sa tubig. Niya milingkod si Jesus sa sakayan ug gitudloan niya ang mga tao. Nakahuman na siya sa pagpanudlo, giingnan niya si Simon, "Palaod kamo og itaktak ang inyong mga pukot aron makakuha kamo." Si Simon mitubang, "Magtutunlo, timuog gabi kaming nangisda og wala gayon kami nakuha, apan kay sugo manimo akong itaktak ang mga pukot." Iyang gitaktak ang mga pukot og daghan gayon kaayong isda ang ilang nakuha. Tugtungod niini, ang ilang mga pukot hapit na magisi, busa gikamay nila ang ilang mga kauban dito sa laing sakayan aron muduol og mutabang kanila. Nanuol ang ilang mga kauban og ilang gipuno pag-ayo sa isda ang duha ka sakayan, og tungod niini hapit na sila malunod. Sa pagkakita ni Simon Pedro sa nahitabo, miluhod siya sa atubangan ni Jesus og miingon, "Palayo ka na ako, Ginoo, kay makasasala ako." Natigala kaayo siya og ang iyang mga kauban sa kadaghan sa isda nga ilang nakuha. Natigala usab sila si Santiago og si Juan nga mga anak ni Zebedeo og kauban ni Simon. Unya miingon si Jesus kang Simon, "Ayaw kahadlok, sukad karon, managat ka na og mga tao." Og sa nadala nila ang mga sakayan ngadto sa baybayon, gibiyaan nila ang tanan og misunod sila kang Jesus. Mga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo.